panahon na mga kabumbo. Kaya tiaw mo na, ang ostiyas gimukbang, ang ostiyas gikaon, gilanlan. Yan kanang ostiyas para nato, nag-symbolize na sa body of Christ, mga kabumbo. Kabantay mo, inigmisa sa pari, isa ka niyang ostiyas, niya, mayroon ang pari, through him, with him, and in him, and the unity of the Holy Spirit. Kabantay mo na. All glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Tubag mga tao nga nanimba. Amen. Okay, ato malagi konsiderar nga kanang ostiyas o bablisingan sa pare, body of Christ na kana siya mga kabombo. Paano sa pagkaunsa nga si Pura Loca Viga, iya man gimukbang, iya man gilanlan ang katong ostiyas, no? Iya nagbugal-bugal pa siya. Ang meaning kuno sa IHS nga nakasuwat sa ostiyas kay International High School. Harawa ato Facebook Live o naay ostiyas ato gipakita nga naisuwat IHS. Ang meaning kuno ana International High School. Matulpad ni Pura Loca Viga apan din na mao ang meaning. Ang meaning ana mga kabombo, matulpad ni Dr. Joseph Bolicer, Jesus the Savior of mankind. Ang meaning sa IHS nga nakasuwat diya sa ostiyas, Jesus the Savior of mankind, mga kabombo. Inya kay si Pura Loca Viga, yagi yagaan ang ostiyas gimukbang, no? Crunchy, mura kunog kuan kanang litson sa Talisay City, kagumkum kuno kayo eh. Kanang bantay mo igmisas pari, nga sa Bisaya version. Inigisa sa ostiyas kay iya man ang i-consecrate mga kabombo. Konsagrado, mabay tawag kana sa Bisaya. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan tubag ang manimbahay. Amen. Kaya gisimbolize na isip body of Christ mo nato ng kaunon biblical magod na kanon mo sa Last Supper. Katapusang panihapon ni Hesukristo sa wala pa siya gidakop sa mga sundalo. Nikuha siya og pan, gipikas-pikas o gipanghatag sa mga disipulo. Di ba? Mao man na siya. Gisundog nato isip paghandom ni Hesukristo mga kabombo. Ang mga Katoliko matag misa doon na gyud pagpangalawat. Ang kanang ostiyas bali-balion, pikas-pikason ipakaon sa mga tao. Taga misa gyud na sa Katoliko. Ang mga born again Christian kausa sa kabuan. Kausa sa kabuan sa Baptist, sa Bread of Life, kausa sa kabuan. Di na ingon taga misa. Sa Katoliko kay ato gyud literal ang pagsundog ba nga gihimo ni Hesukristo. Buhata kini aron paghandom kanako. Og sa kuan pa kanang Latin pa pagka istorya nami mo na per ipsum et cum ipsu et in ipsu est Dio Patri omnipotente et unitate Spiritus Sancti omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Amen. Ano kibaw ko ani? Sa Kristan taon ko sa una 5 ka tuig ko sa Kristan mga kabombo. Grabe ko ka religyoso sa una. Og wa pa ko giilad sa babae kaniadto pari unta ko karon. Bitaw? Og wala pa ko giilad sa babae karon, sa una pari na unta ko karon. Sa unta man nagpadaman tag puti nga paa. Mao gyud nga wa gyud ta madayon sa pagkapari mga kabombo. Katong kading Merry Health of Christian Crusade, MHCC. Mo na ang gisudlan kaniadto ato bi Carmen sa una. Gihouse mi dito mga more or less 30 mi kabuok. Unya ang napari ang nadayon jud kay murag mga wakabot na po ang uban nang gawas mga kabombo. Kay wa kagwanta. Di dali mo di ako na experience sa una. Inig alas 6 gabi magampo. Inig alas 9 ampo na sad. Matag alas 3 ampo na sad. Matag alas 6 sa buntag ampo na sad. Sige lag ampo. Nya Lunes, Miyerkules, Biyernes di mga onong kanon. Sige lag kaog pan, tubig. Kay fasting ko no, fasting. Matag gabiha ni. Unya magampo mi, magrosary mi kanato. Magdupa Magdupa. Hail Mary full of grace, the Lord is with you. Unya magdupa mi mga kabombo.
Mo na mong ampo kanito grabe jud no nagi self discipline kung kapuya niya higilang ato agwantahon kay gusto lang kita mga lagad sa Ginoo. Gusto ta mga lagad sa simbahan mga kabombo. Oh. Unya mao to nga wa ko madayon kay murag di good calling nako ang pagkapari. Kay mao to pas Biblia, many are called. Daghan ang gipang tawag, but few are chosen. But pasabot, daghan ang gitawag apan gamay ra ang gipili. Basi usag kus mga gitawag ga magpari pero gamay ra ang gipili mga kabombo. Akong kauban ang gingnan nga tol. Ano magpari man ka tol nga gwapo man ka. Sayang kayong mga gwapo tol. Naidagang babae tol, mga chicks tol. Ang tubag sa kuang classmate ingon siya nga asa ra man mga chicks ba kumapari nako.